Acting Mayor Mike Krama nag-ocular inspection sa mga tampalanan sa dakbayan sa Sugbo human ng gawas sa mga hulagway sa galinya ng mga sakyanan gawas sa ospital ng resud ng mga pasyente. Ano ang report? Girombo ni Acting Mayor Mike Krama ang pribadong tampalanan apan wa na siya naabtan ng mga pasyente nga nagpaabot sa gawas. Gikataho nga naghuwat lang sa resulta silang swab test ang mga pasyente isip rekisito sa ospital. Misulod si Rama og nakigistorya sa tagduma sa ospital. Wa na tuguti ang media nga makasuod sa pasilidad. I'm also talking with Alfred Limlio of Tsungwa. I try to contact Yung to check what's the situation. But definitely, I am also appealing to the national government because the problem also with the medical services, wa pa sila bayri sa PhilHealth. PhilHealth, bayad mo. Buot masiguro sa dakbayan nga dunay kapainginan ang mga tao nga nakasinati og suliran sa panglawas, dili lang kadtong nataptan sa COVID. Samtang ang Cebu City Medical Center og ang Cebu Quarantine Center maka-accommodate pa og mga pasyente. Gipasabot sa tagduma nga ang mga severe COVID patients i-admit sa CCMC. Samtang ang adunay moderate symptoms at timanon sa CCQC. Puno-puno karon and then naadiri si Dr. Antonio Poseto, medical director, na anasad ni plano katong old OPD sa CCMC nga old, mautoy amo na pong buhatan og 12 beds to dok no? Para extension gapon sa among isolation. Kay ang paagi good karon sa CCMC, ang mga severe na adito. Pero maarang-arang na gani, ma-step down na mo, ibalihin na mo og CCQC. Ang hospital level, ang katong mga critical og mga severe, ang sa Cebu City Quarantine Center katong mga mild og moderate. Usually nagapuntas mga 50s to 60s ang ato mga patients karon. Nya most of them are kanang mga unvaccinated. Gipaniguro usab nila nga dili magkuwang og oxygen nga maggamit sa mga pasyente. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang bisdak.